Matang po ng istorya ha. Kanarang mga bata mo ipatuloy oy. Ato na oy. Love, Oh, asa man ka? nadari sa kwarto. Gawas sargon na ko'y tuyo. Oh, unsa may tuyo ni mo, lab? Gaer ako og sa gatos kay ako ning ipatuloy atong duha ka bata kay sakto po ang bakasyon. Igo pun maulian ha. Ganong barato naman na, asa man na ni mo ipatuli pod? Ada dito ilang tatay dukyo ba kay maito dito kay brato ra katong pakang bitaw niya tutuan rag biyabas. Ah, sige, ikaw sa kong kwarta. A few moments later. Oh, dara oh. Kuha ni oh. Ano na 150 man yung sa gatos man akong gipangayo nimo. Ay, akong gisinto 50 kay tag 50 mong tulo para apel po ka og tuli. Matang po ng istorya ha kanarang mga bata mo ipatuloy oy. Ato na oy.